Daraday Maria, oh. Salamat na. Karon magunta basi mabusbos. Pila ni tanan nang? 210 na tananday. Sige nang, salamat. Ilista lang sa daw ni ngan si mama. Ha? Ilista? Gikatihan ramang kog piso. Ayo! Ayo! Naa na po din anak ng Marlene, oh. Mangutang na po, di ba? Sa'yo pagani kaayo. Wala pag nabayaran ang daan. Bungaga na po. Bahala ka diha. Sinang bitin mo? Ayo! Nang! Bahalag mapagaw kag inayo diha. Abri lagi ng tindahan ni ng biti. Nawala lagi siya. Ay, dito na lang dahil ko ilan ni Inday di mamalit, bi. Ha? Mamalit man day ito? Dili man day ito mangutang? Akong tawagon, be. Ay, nakaliko naman. Siya nga ato, oy. Kaya nga sa piso da. Nakaligtas pa, Jud. Waon ko na lang yung karatula, be. Hala. Tugana day sa gipalit sa anak ni ng Marlene, oy. Sharo, dili ko bayaran silang utang diri. Daghang kay gipamalit, oh. May untag na sinang biti. Uy, kay layo kay lain ni Inday di. Naana po ang anak ng Marlene, oh. Basig mamalit ni akong tawagon, be. Day Maria! Asa mo ka madto? Uy, nang, naana dai ka? Wala lagi ka kaganina. Sayang, ditulong ko na malit ila ni Inday di. Naraman ko diri ka ganina. Basi nakatulog ko. Unsa man, namalit ka? Nakatulog na ka na, nagsige pa jud kog ayo. O mamalit ko. Day Maria, unsa man imong paliton? Papalit ako og kindi nang kaning lollipop, isa lang ka buok. Isa ra? Napa nang oy, dara nang oh. Hala, kadagan ba ani? Oh, mo may gipasugo ni mama. Sige, pagulat sa diha kay akong andamon. A few moments later. Dara Day Maria, oh. Salamat na. Magun ka basi mabusbos. Pila na tanan nang? 210 na tananday. Sige nang, salamat. Ilista lang sa daw ni ngan si mama. Ilista? Gikatihan ramang kog piso.